Hoy, Ginoo ko guys, wa jud ko kasabot sa kong gibati nga murag nang huyag ahong baba murag bita dog man sa murag mutikig Ginoo ko. Unja ngilo, hani ba? Lamiig nagtama na dok, adsag tiwas ha. Mura kong kaihiun sa kangilo. Hani ba? Hello guys, good morning. Naataron sa poblasyon Mabini, Bohol. Magpa-cleaning taugsoy og ngepon. Sukad masukad guys. 41 years old ako karon. So karon pa ko makapasayog cleaning. So sa wala pa makatuod daari sa ilang Dr. Ema, akong ipakita ang sketch para sa yun lang. So kana guys, mo na ang simbahan diri sa Mabini, Santa Monica. So natas atbang ari diri. Ug naka dito gikan sa simbahan, paingon ka nganhis atong gibarugan. Atbang jud ni siya kaayo. Then pagabot sa nahanay nag-chorus nga dalan diri eskina. Mo left turn lang ta. So naduol ra sa simbahan. So diri kaning naay nag park diha. Ang atop diha is na color green, katong ikaduha mo na ilang Dr. Raima datahan tutor. Usa ni siya ka dentist. Hinlo, mangibot, mag cleaning, mag pasta. Pwede po mo marfil. So sukad masukad sa ako ang unang bata 17 years old maron diri na minaanad og pa ibot sa ngipon, pahinlo. Usa ka beso, ikaw ang pulong, ako ritmo. Ikaw, ako ang balak nung lirik ko sa atong isig usa, mamuwag ang kugma. Hay nalit ang sa pasumbingay, mga linya mong ilay-ilay. Gikas ka sa pitik sa dughan, kasing-kasing kung karagan. Laylay ko, bahala na kung sintonado, di ko nang matunggan ko. 2 hours later. So guys, mag-start na si Doc og hinlo sa tungipon nga gitagip-tip man taman kay arang dugaya na gid diwa kasuway og pa hinlo. Enja ini gumag on hinlo dani. Magpapasta po ta og gamay guys. Dili na to kasahon kay tiya ba po ng 700 each. Ja pila ka bukdaot sa hongipon daghan ginaw ko for doy ta. Ato lang maning anamanamon so kapitok-pitok ang mata. Kay wa na siya kasabot sa isang gibati diha. Ginaw ko ang paminaw nga. Hani ba? Murag malagbas kay layo. Di jud masabtan siya kanay nag-inog kulitog ay nagpaandar atong murag machine. Shout out dai nimo Doc, Dr. Raima tutor datahan. Thank you so much Doc sa imong paghinlo sa akong ngipon nga gitagip-tipan na. Unja sukad masukad Doc, akong eldest diha na jud mi nimo nagpahinlo antud sa akong ikaduha anja ang bana anja ako ra in taon nga wa kapahinlo, sila nakapahinlo na. So karon mo nang ni-decide na pud ko nga ako na pud magpahinlo sa ako kay
Sa una lamang kahag mga bungi talaga ng mga tangtang datong ngipon kay nangadaot na kay kanilaging mga laog ug mga kanang na mga kindi, mga tamis nga kindi. Sus mao na ni hinungdan. Unya guys, pag human og pasta kay tulo ra may ang ipapastahan kay kanilaging budget kuwang. So mo to ningon na si Dok. Sige, takom pug ko. Anja unsa may yung paminaw? Sige pug paminaw, sa mga paminaw. Ay, sus Ginoo ko ag pikas na hong ngipon mag-abot sa pikas di man matakdo. Oh, Ginoo ko ngani din eh. Pastilan. Maotong ang paminaw murag gisapsapan naman ning Dok. Yung para mag-abot ag pikas-pikas kay ag pikas murag magani di na maabot ag pikas abot na bakikaw naman takom. Nandiyan po guys, murag diha po to'y papel diliha. Murag bagnos-bagnos ahong ngipon gilihaan. Find the real me. So let's go. Seize the feeling. Cause you know it's time for the meaning. Now we show we're coming to win it. It's me, it's me, it's me, it's real me. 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 Ako usa ka beso. Ika'y ang punong, ako ritmo. Ako ang balak ng lirik ko sa atong isip usap. Mumuwang ang ugma. Ay nalit ang sa pasong bingay. Mga linya mong ilay-ilay. Gikas ka sa pitik sa dughan. Kasing-kasing kung karagan. Laylay ko bahala na kung sintonado. Igo ng matunggan ko. Uhit sa tingog mo, kay kasing-kasing ko naman. Makasabot man sa tanan, sa balitaw, pasumbingay. Dali na to kay Alden ay pagtakom na ko dili masabot. One eternity. Dali na to kay Alden ay pagtakom na ko dili masabot. Uhit sa tingog mo, kay kasing-kasing ko naman. Makasabot man sa tanan, sa balitaw, pasumbingay sa duwan.
Sa balitang pasumbingay sa duhan. Sa balitang pasumbingay sa duhan. Akong isirada na ang akong kasing-kasing. Ang nasa gitawag nila magigma. Apan nilabay ka sa kung wala na pula. Nidubot ni pilit ni sigag kalit kinuha kong mga mata. Adunay attraction, basing ng connection. Ano nagtagpo, taron na panahon. Sa kadaghang estudyante, wapan ako mailhin. Ano sa imo, adunay nabati. Ako sang hinayan, suwayan ako nga pugngan. Kining pagpitik-pitik-pitik, pitik sa ako ang dughan. Basig maparehani, ni ato ang sauna. Wapaka matagam, pinapromise specs man. Di lali masakitan. Adunay attraction, basig na'y connection. Ano nagila, taron na panahon. Sa kadaghang estudyante, wapan ako mailhin. Okay, stop. Kontento na ko matanaw sa layo. Dapat gi-videohan to yung ipon before. Aba? Ngit-ngit. Tapos na guys, thank you so much po sa inyong panonood. And please don't forget to subscribe and hit the notification bell guys. Thank you, bye bye. See you our next vlog. See you.